Hi mga kasaswa! This is my YouTube channel. Bago na po na akong vlog karon, mag-vlog ko behind the scene. Ayan. Kuan mi sa chismosang silingan. Ayan. Guest na pod ko karon. So, I'm so excited na kay nag-guest na pod si Chocolate sa chismosang silingan. So, pink akong hair karon kay nag-change na pod ko beauty. Ayan. Enjoy for watching. Bye-bye! Nag-prepare na po kami sa amo ang vlog, sa among chismosan silingan. Ayan, this is Chocolate. Ayan, ladies and gentlemen. Tara mga awit. Siya si Manay. Okay ra ludi yung problema. Mrs. Wang, subscribe sa YouTube channel. Uy, ako pa ising! Hi, Minda! Hello! Excited na ka sa shirt? Wang maray po. Hello po. 2 hours na lang po ang aking kulang. 2 hours na lang manay? 2 hours na lang. Hello ko Manay Kinita! Hi, YouTube channel. Thank you so Thank you so much, DGV, another visiting Kalingawan na po para sa my channel, Chocolate. Sa mga nag-subscribe na po, Ito pa po, another guest po namin ha. Thank you. Yan na po, My honor. Balin mo siya. Kasi kayo mag-anong ba? Mag-edit ani namin. Si Manay sa chocolate. Ako. Podcast chimita na. Podcast. Si Cash Si Gotika. Ayan, dami namin po. Ay, Pilipini. Pinamag-party. Going namin sa amo ang best location. Kundi sa Sapa, among best location all the year. Please support po sa among new guest. Si Yomori. Ayan. O si Wakari. Wakari o beauty. Wakanda. O kani siya, o Maya ni siya. Nahingo na siyang bayo. Usa ba dyan ni siya? Ray na ba yan sa grinder? Ada. Oh, mga power kay sila. Kayo sila. Uy. Ayan. Padulong na sila. Padulong nami sa Sapa. Kami ang mga Power Ranger. O kani siya mo ang power kay outfit o. O di ba? Shubi ang Shuel. Asyo. O kani o. Asa ka na maligag blush on? Pag-vlog mo po, naman yung upload. O daghan ka ayos sila. Sige sila. Baba na po kami. Sure ka? Mag-vision ang padyapan. Ayan. Ang punahan pagamay. Ang pumike power na kain diri. Anything else? Ayan. Nanami utin. Power kay nakaka. Si Ed ba? Nakaka. Sagpo kay no. Over kay siya kuan. Uy. Ay na, India. Ayan. Tanaw si Sibang Isno. Vlog. Hello ate. Hello po. Sandara po. Hello tinker. Bugot lagi kag naong tinker. Hoy! Oh, loo. Hinana dyan na siya diri. Hoy! Iyaman ko Strong sa pa. personality, strong woman. Isang bago na mo sabak mo na. Oo, di ba? Stronger than before. Power sige na. Hi. So, in the intro pa, I am. Ako na yung Yan, natay community dance ha. Okay, sunod doon. Pag mag-audition tayo ng community dance. O, di ba? Kayo, dili pa dyan may mag-idea. Dili dyan may mag-story ang idea sa... Ako mag-edit ani. Sana ilig kayo sa music tanan. And 1, 2, wala na cellphone kami. 5, 6, 7, 8. Unya na imo na lang ipasa sa kuha kay ano mag-iris ako kay puno diri na to. Si mag-shoot ta Ay, ka. padulong na ta diri ka nang. Fix, hindi na kita. Uy, kita friends pa kita padulong niya pagkalas kay mag-away na kay nagkautan kay. Ay lalay pud mi kuan. Dili ka nang Makita. Ay! Dili. Muapas ising, muapas na lang ka sa kilid ka nga batch ba. Kung kauban niya siya. Nya ka mga gwapa kami, ka mga ngilad dito. Kutsok ko. Ano po niya ha? Okay, i-categorize na ako ha diri ang gwapa. Mabuka kay tumudan niya. Asa ba? Di sa mga mami. Uba na gutsi doon. 1, 2. Pwede naman chika-chika ha. Hindi ka
Si 1, 2, 3, go. Unsa man? Ang gusto nagplato dito. Mana uy kapoy kaayo gani. Ini ningingutuan uy kay. Usa may gapong warta. Nay na di bakay ang pulot nako. Bahan din Unsa man kada pakulot ani ila binus ita. Tanong nga dali sakit kaayo tanong nga. Data po diha kabulo kay gagawan ta kay naigagi kay guto. Anga ka. Usa may gapong diskarte karon uy nga makakwarta ta uy. Hinaya. Usa man uy usa man. Gusto mo makakita og pangwartahan karon? Kadiha hala na kami na po makakwartahan nimo pahawa dire. Dili oy, karon gwapo na po kay nako i-offer sa inyo ha. Usa man pero wag gyapon adjui kaayuhan puros na kaakuan. Ako kuan ako ninyo karon kay kani makakuha sa Japan. Hala. Kasi gusto mo apply. Hala Japan pag yun gana. Wapa kayo. O kani dawat kay perfect kliyente nga mobuhat ana. Sige na mag-audition mo karon ato mo karon. Japan ka ha. Dili gikuti. Mga alas 8 sa Pero gabi. makatapon sa Dili pamilya. ko Japan lagi. Sa man ka uy. Tapulan kay nang mag-Japan ka. Mag-Japan ko na. Ay mag-Japan ni siya. Mag-Japan kung tawat kay ko di ba? Ay sige, try nang natutanan ha. Kabalo ka sa mga mata naman juga sa atong magulang, mao joy kuan, mao joy Pagkita mo dito ah. basto na ka make up na siya daw. Dili ko mag-Japan. Sa Japan. Sunada mag-ni ikaw pa hinuon. Ay Japan sa na lang. Japan sa kwansa ka ng mga ana. Dito ka. Dili Buddha? Di pa ni sa basta ha, maningkamot ta ha. Maningkamot ko kay ayog sa ba ilaw hindi. Kabawal og beautiful uy. Ayog sa ba kami hindi og akuan mo. Konta dito, di siya para sa ato aratanan pa dong Japan kita ratan makauban. Karon nga. Lockdown man. Dali lang, hindi wala lockdown. Bangka may sakyan, bangka ang sakyan. Wala na kinakailang passport. Pag una nito kay mag-make up sa Oh amin. ha, karon alas 8 ha pagkita mo ha, ubanan yung ate kay murag kani perfect ni oh. Kami na ka-make up na Para makadaan. ma-level sa atong beauty bag. Sa mo siya uy. Pag-make up dira, kuto-kuto. Apas lang mag-make up ha. Ligo po, kay murag kay ligo. Amang man siguro siya uli. Mi nag-shoot mi na nag-away guys. Daganon ako guys. Daganon. Ayun, aways guys habang nag-shoot mi. Yan, nag-away guys. So zero lang mo. Sa ko depende ko sa itsura. Sa posisyon kami, sa posisyon. Kay babae, guwapa, perfect for cashier. Cashier? Cashier. Kasi kay bagong sa kwarta. Kani kay guwapa, morena, saka utuga. Lamig aura, kani siya sa sales to. Iya akong position. Budlat kag mata, dako kag baba. Hi everyone! Ayan, thank you so much for watching. Nahumanadjud ang among tulok ka. Chismosang silingan. Humanadjud ni. So, watch out ha. Thank you so much. Enjoy for watching. Bye-bye. Remember, Chocolate Vlogs here. Thank you so much!